So maayong adlaw ka natong tanan, and for today's video maghisgot ta mga igsuon og success sa kinabuhi or mga kalampusan sa kinabuhi. So para ninyo unsa man ang para ninyo, what is your definition about success? Maybe sa mga estudyante ang para nila ang success is makagraduate sila, makapaso sila or makahuman sila sa kurso nga ilang gikuha. And sa uban pod, no, kung ma-promote sila sa ilang trabaho, mutaas ang ilang mga posisyon, napoy uban para nila success kung nakaangkon sila og highest posisyon dinhi sa kalibutan, like maybe nahimo silang president, mayor, vice president or whatever nga position, political position nga gusto nila. So naiuban ingana ang success. Napoy uban para nila ang success is angkon sila og balay, yuta or mga sakyanan nga ilang gipangandoy. Napod sa uban nga nahimong successful ilang business kay nakakuan sila og lain na pod nga branch sa ilang business. So we have different kind of definition anang success, no? So since I am sharing to you guys, no, what is the greatest success nga atong makuha or dapat natong paningkamutan nga makuha nining kinabuhi is kanang success nga dili lang mulungtad dinhi sa yuta but also ngadto sa langit. So all the things nga atong ginahisgot gaina nga success is kutob lang na siya sa kalibutan, kay once nga mubiya na ta nining kalibutan kay dili man gyud ta mga immortal, so mamatay ta ato nang biyaan tanan and we become a memory, no? So from time to time, generation to generation, moabot ang panahon nga malimtan ra gihapon ka. So what I mean is, dapat ang success nga atong kuhaon is dili lang dinhi kutob, kun dili mulungtad ngadto sa langit. So tanan nga mga success dinhi sa yuta, dinhi lang gyud na siya sa yuta. So ang dapat gyud natong paningkamutan, makaingon ta nga, yes, I am successful, nga kun mubalik ang Ginoo, when God reveal Himself, our names will be written in the book of life. Mao bitaw na reason, no, why we struggle sa atong kinabuhi, why gapaning kamuta og tuon sa pulong sa Ginoo para naatay guide sa atong kinabuhi, because kining tanan nga atong pangandoy ning kalibutan na is puro lang gyud ni siya temporary. Ang mga butang nga dapat natong pangandoyon is kanang eternity, no? Kay we are not here sa kalibutan para lang maningkamot sa atong kaugalingon nga moangat ta, moasenso ta, makwartahan ta, mudato ta, or i-achieve nato ang gusto nato sa kinabuhi, sa atong kinabuhi. But ang gusto sa Ginoo nga while di ata sa kalibutan, maningkamot ta nga ang atong mga ngalan magapabilin ug mahisulat ngadto sa libro sa kinabuhi. So diha sa Revelation 20 verse 15 nag-ingon din ha nga kun ang imong pangalan dili makita diha sa libro sa kinabuhi, ikaw igatambog ngadto sa lake of fire. So dapat gyud atong paningkamutan mga igsuon nga ang atong pangalan mahisulat dinha sa libro sa kinabuhi aron sa umaabot nga panahon when God reveal Himself, and when God kana bitawng ipahamtang na niya ang iyang judgment day, no, we are safe. And kana bitawng feeling bitaw nga kanang you are part, di ba, nindot kayo sa feeling nga maapil ka, even atong imaginon nga for example nag-eskwela ka, and then grabe gyud nimong struggle, at in the end ikaw makagraduate ka, na apil ang imong pangalan nga mo graduate ana nga tuig, di ba nindot paminawon. So ing ana pud na ang panahon nga when God reveal Himself nga iya nang ipahamtang ang silot, iya nang silutan ang mga tawo nga wala nagatuman sa iyang kabubuton, ikaw exempted ka because part ka sa iyang book of life, naa didto imong pangalan, nakasulat didto imong pangalan. So nindot kaayo paminawon nga ingnon ka sa Ginoo nga job well done. Kay ang ato dapat paningkamutan jud ining kinabuhi dili lang kay ang atong mga success nga kalibutanon, kundili ang success nga unya puhon inigbalik sa Ginoo, makadawat ka og purong ganti kinabuhing walay katapusan. Dili pa na nato makita karon na nga gina-encourage ta sa Biblia or sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, kay ang pinakanindot gyud di ay nga success sa atong kinabuhi nga kita sa katapusan
makighimamat sa atong buhi nga Dios ug modawat ta sa iyang ganti purong-purong kinabuhing walay katapusan. Ug manghinaot ko nga niining taknaa nakakuha mo og mga pagtulun-an sa atong kinabuhi. So, mao lang to.